Gisugdan og kadaugan sa 10-time champions University of the Visayas Green Lancers ang ilang kampanya sa semifinal round sa Cebu Schools Athletic Foundation Incorporated gagahapon sa Cebu Coliseum. Gipildi sa Green Lancers ang University of San Jose Recoletos Jaguars sa score nga 87-77. Si Leonard Santillan kinsa baguhay lang nahimong back-to-back slam dunk king ang nangulo sa UV pinaagi sa iyang 23 points. Midugang og 18 points si Franz Arong, mitunod sab og 12 points si Steve Acomo samtang nitampo og 10 points si Alfred Codilla. Makontra sa Green Lancers karong Huwebes ang University of San Carlos Warriors kinsa mipalukapa sa Southwestern University sa score nga 85-64.